Usab maghandos. Lasab nga hugna sa tuwang atulamanon. Mga balak ni Bayl Librado. Lasab nga balak nga pangrayna nga itong hatagan pagtagad ning tagna ang maghandos. O karon, kita maglangay. Alay kang balak nga pangrayna nga akong ihalad kaninyo ning tagna. Balak ka naguluhan, emong kamahalan, kini ang akong tambag. Imong kamahalan, kini ang akong tambag. Imong kamahalan niining kagabhion. Samtang ang mga katawhan kanato nagsudong, tuguti ko sa pagbatbat sa bibilak ka mga pulong, ug ako manghinaot nga unta imo akong paminawon. Mahal nga haran sa makasaharing adlaw, nga sa pagtutok kanimo ako dili makatan-aw. Busa kini mga mata ako na lamang ipiyong, aron sa manyag mong naong ako dili makasudong. Yami-imi ilalom ning kasing-kasing pangalan mo ang nabadlis, o wala na lain pang ikailis. Apan ang akong hunahuna o kasing-kasing naglanis, tungod kay ano na may matahom ko nga misis. Yami-imi o makabibihag nga inday, matud pa ang atong kinabuhi lumalabay. Busa kitang duha kinahanglang maglipay, apan dili lang ta magpakita kay adunay mangaway, ang akong asawa nga nabilin sa balay. Kung usa ka palang kapanyo ikaw akong piloon, isulod sa bulsa aron kun asa ako paingon. Ikaw kanunay kong pagadadon, aron sa panahon nga ako sipunon, ikaw mo'y akong simhoton. Emong kamahalan o mahal nga harang, kung ugaling ikaw kanako mahigugma, wad aka ng pagbatia, tungod kay ikaw dili nagyud maakua, kay adunan ako'y asawa nga nabilin sa amoa. Busa ikaw ako na lamang giyahan, pinagis sa mga tambag nga nagikan sa akong dughan, aron kini mahimo nimong sumbanan, sa imong paglakaw subay sa dalan, nga kanunay nimong pagalaktan, ibabahaw nining madanlog tang kalibutan. Imong kamahalan kini ang akong tambag, ayaw baya pagdinangag, og bantay ka ng imong kaanyag, aron dili ka na masalsag. Imong kamahalan sa gugma ayaw pagpaturagas, kay kun ang gugma og muhupas, sa luha ikaw magpaagas, og bation mo ang pagmahay nga daw way puas. Kay usahay ang mga pulong mugitik sa kasing-kasing, daw tingog sa usa ka lading, dinuyugan sa usa ka ispading, nga sa atong dalunggan managingting, ang mga pulong daw kita makaigking, nga nagkadayon, sana'y laging magkapiling. Emong kamahalan, matud ang gugma balaan, kay kini mabasa sa balaang kasulatan, apan kini balantayan, kay gihimo na lamang dulaan sa mga kabatanunan, ilabi na karon ni ining bagong kapanahunan. Emong kamahalan o makabibihag nga inday, ang mga tambag nila ni tatay ug nanay, palihog lang day in town ayaw ipalabay, aron sa kaulahian ikaw dili magmahay, ug sa mga luha ikaw dili magpaagay. Okay, maghandos, magkadto akong balak nga naguluhan,
Imong kamahalan kini ang akong tambag. Atong klaruhon, mabay title. Kasi babaw ito lang taon yun, kaya basig masipiat ta mga kahandos. Mao jud, imong kamahalan kini ang akong tambag. Hangtod sa sunod hikayon sa tuwang panaguban sa atong talamanon, mga balak ni Bayro ni Bay. Kini ang inyong alagad, maingon sama ka sa pa ng adlaw pag-usab kanatong tanan.